Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Nilipyo sa kong ipon. Mo na kong toothbrush. Hoy, Toto! Hoy, paminaw sa igo na kang muhawk siyang agtang. Dili kinahalang maglimpyo pa kasi mong ipon. Pero, Nikay, dili ka magsilos kung ako ka ng Reyna. Dili to. Tungod kay dili pa man sa tao ya. Boy, Sige na, hagi na ang Reyna. May lami, Sige, narga! Sana. Sana itapos Reyna. May buka na ba ang mga mata? uy, anong nagpiyong magkadya, Toto? Ha? Anong ka ba nagpiyong-piyong nag... Huwag yapon siya mo mata to. Buti pa sabot nga dili kayo sa mapakamata sa Reyna. Kay, di ba siya si Sleeping Beauty, di ba? Ay, Ngano nakatugmagit ka ang Reyna sods pila ka tuig, no? kanong sa amang yudaan ni siya nagsugod og katog? Matad pa sa hari. Ang nataw midako na. Mao ka nagisulti ni Haring Burak. Uy, Buti pa sabot kung lalaki ang iyang anak, ulitaw na ni. Babae ang anak sa Reyna. Kaluha. unsa? Daga na. Uy, uy, gudi ay anang maong na. Didos panggubata ng hari. Ug sa pagbalik pa niya, wa nang iyang mga anak. Ug wa na sa makamata ang Reyna. Hala, Kailan ko mo sa sugulano sa kinabuhi sa Reyna. sabada to eh. Mao kinahanglan nga tabangan nato siya. Kinahanglan makamata siya. Nga nung ganahan man ka nga makamata na siya. Wa lang la. Ganahan ako makatabang sa mga niya ining dapita. Sama sa mga gagmayng tao. Luoy kayong mga gagmayng tao eh. Digid na, mura lagi yung mga kumagko kadag ka. Huwag sila makagawa sa palasyo. Pero, kinaan naman sila dito. Misaad na si Haring Burak. Nga dili na siya maglawag og tao sa mga buaya sa suba. Unya, unsa naman ta ini? Magtabi lang ta ini. Gutom na baya ay. Panigamo, titog imo lula oy. Sabada, uy. Mubo magay ng mga prutas sa palibot oy. Ikaw na ipanguwag mga makao na to. Doon na sige, God. Pero ayaw lang palayo din sa payag lola ha. Hatuwason ako ang trabaho. Kaya lang, mabumbungan na niya atong payag karong gabi eh. Ilmo, wa man din sa luyos na kong kahoy ang bruha. Pero siya man gid ang atong nabati nga misinggit, di ba? Oo, lagi. Pero nga nung wa man siya diha. Tingalig, may daw itong nitabo niya. Oh. Niyan toy. Wa kay mananap ining dapita. Basin og gikaon og dakong sawa si Madam Bakukang. Uy, kung ikaon siya, pasig isunod ta. Uy, may tingali nga mubiya ta din eh. Ayaw ka mo panglakaw. Oh, Tingog karon ni Madam Bakukang. tingog ni madam. Painon. Abutan ninyo ang akong paggawas. Oh. Pero Madam Bakukang, apit naman mong ngit-ngit. Basin kung dunay mga mananap ining dapita. Mamatay mi din eh. Madam, kung saan kayo nahitabo di mo? Nga nung misinggit mo ka? Madam, ay may pakulbay oy. Way dautang nahitabo. Pero misinggit man ka. Gikinahanglan ng akong pagsinggit. Oh? Ay, Oy! madam! Madam! Eh, hain magyo ka, madam. Nga nung tingog raman ni mong among mabati. Madam? Ala. Madam! Wa na siya mutubag. Doon na kinitabo niya. Mamiya na tanin ni Sige, sige, Dapita mamiya ilmo. na. Ayaw lagi mo pagbiya! Mga kahig o! Si Madam, makabati na siya sa atong tingog. Naragin sa palibot si Madam Bakukang. Kay makabati man siya sa atong tingog. Madam, ay gikulbaan naman mi, oy. Hain magyo ka. Naala ko sa inyong doon. Oh, Wala, bitin ka tawa. Wala. may katawa ka? Makita ko na kamo, Elmo. Oo, oy, bakit? Ay, doy.
Bakit ano to niya? Ay, ayaw taon pag sige katawa niya, madam. Kay mo samot ang among kakulba nga kamera dire. Lang ka mo! Huwag pangandam, Elmo! Ikaw ang sunod nga mo ari sa akong nahimutangan! Musa? Ako, madam? Katamisin ka, payas. Ang ang saging, murag dunay asukar. Pag sige og tabi diha to kaon na lang gud ha. Nilom lagi ko. Ikaw ni kay, nilom lagi ka ng kaon diha. Ano naman ka? Naguna-una lang ko. Kung gayon sa pagkabuhi sa Rayna nga natuog siya souls daghang katuigan. May gahom nga nanalipod niya aron dili siya mamatay ni Kay. Murag mo sig natuog lang yun. Inano kog mayo. Aw, ang sagag, ato siyang pagkanono. Hoy! Ikaw baliding man ay pagpatakag hatag og opinyon nga way lami. Oo, di lami nga pakano na to ang natog. Angag! Saan mo na pagkaon ng mga tug man na? Nagtako mang iyang ba? Patuan na siya og tubig sa butong. Mahimo na to ng suwayan toto. Oh, tanawa. Ha, misik. Sana lang. Misakay na gisnikay sa akong idea, lola. Basi natuog na siya. Unya, patuan na niya baba og duga sa prutas. Basin, maturan niya ang duga, di ba? Unsa ni kay? Sakto ba ko sa akong ginahuna? Ha? Sige. Unahon tagpagpato siyang baba sa tubig sa butong. Ano naman sa mutingog si Madam Bakukang? Ikaw ang kunuhang musunod niya. Unsa makay imong sundon? Ito, no? Ngayon, doy. Mamiya na lang yung tingalit na din. Murag mahadlok naman kong madam. Doon naman sa mga buhaton nga makakurat na to. Makuratan ta. Aw, ikaw. Ay, nahadlok na masab ko. Iyay. Madam, asa man kumusod. Asa man tamusod, ani? Sa punuan niya ng dakong kahoy! Ha? Musa? Uy, sa punuan sa dakong kahoy. Usaon ako pagsoda ng punuan sa kahoy, madam, uy. Tuhoi nga aduna kini pultahan! Unsa? Tuhoy. Kadunay pultahan. Hala, no? Magini pultahan, madam. Sa ako nang giingon, tuhoi nga aduna kini pultahan! Ha? Uy, tuhuan ako nga dunay pultahan. Unsa man? Gusto kang mamaayo sa imong sakit o dili? Gusto kayo, madam, uy, gusto kayo. Sige na! Suod na sa dili makitang pultahan sa kahoy! Dili makitang pultahan. Asa may dili Unsa man makitang ilmo? pultahan ini? Unsa man ha? Dili ka musod. Diba, Kaya ako Kadyo? musod niya. Ayaw, noy. Ako may gitawag. Ako'y musod. O lagi. Diala ka. Ako sa... Pimpa, ha? Bahala na ni. Das magana ko ng punuan sa kahoy. Akong magtuod yun ko nga dunay pultahan diya. Aduna ka na'y pultahan! Madam! Bako kang! Aduna na pultahan! Uy, hala, nawasil mo. Ay, doon na yun dili makita ang pultahan ng kahoy. Unsa ka kung musuod sab ko diha. Agoy. Bikusog man ng saba sa mga insekto ining dapita. Agoy, unsa makay nahitabo nila sod ang kahoy. Nganong wa man ko'y nakita ang pultahan. Suwayan akong sod. Aray. Ay, wa man dahil ni pultahan. Nganong nawa man sila ining bahina sa kahoy. Niya na ang kulba nga bahin. Kanang mungit-ngit na niya. Watay suka. Maghimo tagdao ba? Yawa man tay pusporo. Ay, mausab. Mayo kay nabungbungan yun akong dahon na itong payag. Nga akong gimo. Di na kay tugnaw karon. Pamahuay na lang mo toto, Lola. Ako ni mo bantay sa Rayna. Hindi ka matug. Kanahalang bantayan siya. Tungod kay dili siya makapanalipod siyang kaugalingon. Kung doon ay mananap nga muduol ini ang gihigdaan, kay natuog siya. Sige. Pero, kaloy sa naman ni kay. Ako nalay unang mubantay sa Rayna, be. Katuog lang una. Ikaw ang katugog una. Kaya ako lang mo bantay sa Rayna. Ay ako, matuog na lang ko aron ako'y mobantay kon matuog mong duha. Haba na lulay! Sa naman san? Katuog lang niya. Kaya di ka kasaligan nula. Katuog lang niya. Hangtong nga buntag.
Kung anong himuon madjuko ni mong way gamit to. Di man sa ingon nga wa kay gamit lola. Wa lang gyud kay gamit. Awarap. Ay, Inataparo sa lugar. pinangga ka na mo la. Ay, pinangga ka na mo. Sige na tuog na dito ka. Unsa ba rong baho kayo? Baho kayo? Jaron? Gay ka na sa bro ni mo to. Nagpahungaw na sad ka? Uy. Ala no. Di mo ka. Oh. Di mo ka lagi ka na. Ito'y ay. Ano lang dugay magagnauli ha? Ha? Mo ni batasan yung mga iro. Di man ka maglaglag. Ayaw pagrason. Ganang mingon mga nga. Dito kas dagat ha? Nag-swimming ka nga wa may dagat din he? Nakasabot kas gisultis ito. Ha, wagod. Ating lang ba? Lapag ko kang utok to'y. Saray. Saray. Ay, duklog kaya ni mo ay. Ano na sa kuy kasulti-sulti ba? Kunwa mo. Mo nang ako nang gi-partner karon ang... Di ba puti? Partner na ako sa puti ron. Uy! Nagpasabag man ako. Mga magang lapok. Nga naman ka? Oh! Unsa man na nagliyog sa ngit-ngit? Unsa man na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!